Mahadlok ba day kag lain mo lugod na ho? Ay pagtinapuan diha. Lugdi ko. Lugdi ko bisag dako na kayo ka, yang ni makakita sa tuwa, mala na pugog papa. Anak kuya, anak kuya, ay, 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 mga kuya, ay. Kuya, gwapa kay kuya ba? Gani no, asa ka sa gikunanan ba? Atyo kasuko god mara magud na uwi nga magpalambing ko nimo. Kuya ni ligo na. Ayan na ni taon, Diyos ko. Wow. Oh, tarungan na dira ah. Sana all. Ligo pa? Bobo pa? Lugdi pud ko ah. Ha? Ikaw na iloko di igor ako mabubo nimo. Lugdi no bo. Kapag ani oy, paluguro na punta ba? Masugot di kag lain mo lugod na ho. Lugdan na lagi tikay na si Yaw dira ah. Prima mo balik diri ah. Kalata ka diha to. Tuno ka nang, giunsa ka na niya pag-ilag, kuya, no? Gani koy. Ay na gud sige reklamo diha. Daghan na ba gusto mo lugod na ho ha? Oh, wala lagi ko nagreklamo kusang loob na kinaho. Anak sila koy, di man daw na niya uyab. Iya man daw ng anak. Pwede din na di ay nga iyang anak, iyang liguan nga dalaga naman. Pwede po koy, basin di na kabalo maligo. Sila nga po sa kagwapa, no? Hindi ka ba lumaligo? Awa koy, awa koy. Iyan ang giluguran ko yo. Mura magkontra gusto nimo. Ay dili ako aning gusto. Gusto na ko ni makita sa tuwa malaan na ko kog papa. Kuya, no, kuya. Kuya, wa na pagkalugod, kuya, ay. Koy, apil po talugod koy. Buang ayaw, ay, dako kayo, iyang papa, mga sumpang taan na. Kaluguron kay ko koy, gihamit kayang pa koy. Wow. Na, Diyos ko, ayaw na lang dyan, kuya, kay magaskasa na, hanggas biya kay kagnaw. Di manggod, kaya ra manggod koy. Makaya ra lagi, pero ang kinumo siyang papa, makaya din nimo. Kailangan ko mga mangod, oy. Yati na gunsa man na sila diha. Medyo kayo sila ang sabon. Uy, Hala! Nalagi kayo. unsa man mo diri ah? What? Ayay ka! Pantada. Gani no, patay ta kaning kuya do. Kamong mga bataa mo, ingon ani na mo? Oh shit! Pauli mo dito! Wala man niya. Tara koy, wala na ta koy. Tara ta. Yati ni mga bataa ni. Sinaw gyud telescopic oh. Hala! Tungtong di sa mong ako yang ha. Yati mo kami tao, pauli mo dito! Bakit mo ron? Tubo kayo. Oh. Kaning kadali lang ha. Asa man ka? Basta kadali lang ara koy paon ha. Balik dadyo na. Oo, mabalik na ko dadyo. Kuman tingali nagtan-aw na ho diri. Uy, kini, nilakaw na yung papa. Sakto. Ano na tarog ligod ba? Grabe, lami ah. Ah, sila may part. Tanawa, tanawa oh. Wow. Alami kayo part. Lami kayo oy. Oh, tara usa ka lami basig gutom na ka. Uy, Unsa? salamat kayo. Oh, di na nimo ni dugsudan. Di na oy, crispy paa oh. Ah, sige kaon na sa oh. Alam ito no. Lami ah kayo eh. Ah, Miss Part, ah, Miss. Amis kayo eh. Ah, Miss, maklaro nimo. Klaro kayo. Ay, ano, kulangan pa ko. Kulangan pa ka. Lami pa kay Kim Duol no. Oh, tara, oh, telescope oh, basig pwede pa Ay, ka salamat kayo, Bart. Sige daw, tanawa Kani daw. kita niyo kay ni. Kamusta, kamusta? Pirti ng tinawa. Ano kayo? Hapit Ah, na. tinaw na kayo? Hapit na. Si hapit na. Hapit na Ah, hapit na, hapitan na. Oh, Uy, ay sa libre out nawala. Ano, brown out? Ako i-adjust eh. Ako sa i-adjust. Ay, balik na. Ay, adjust na ako ha. Oh. Ini. Oh shit! Kulira ka gisudan mo pasong uyab ha? Oy, balik ito, di ba ditong buwanga ka? Kaya mo na itong uyam, mabinang uyam, papa. Ah,